ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong gipasidunggan karon ang pista sa mahal nga Birhen Maria, isip Birhen ug Reyna. Dinhi sa ato sa Kabisayan, gihimo ni siyang patronal feast sa atong Kabisayan niadto pang 1954 gasugod. So atong i-consecrate ngadto sa Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria ang tibuok kalibutan. Isip siya mo atong Reyna sa langit ug sa yuta aron mahusay na unta kining kagubot karon tali sa mga dagkong mga nasod, ang ato sad nga mga katawhan nga unta magsunod sa pagtulunan sa Ginoo pinaagi sa madasigong paglamdag sa mahal nga Birhen Maria. Ang ato sang mga benefactors and donors nga siging tabang nato tagaan sa unta sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga naghimo sa inahan sa imong anak nga among inahan og Reyna, itugot nga maluluyon nga tinabangan sa iyang pangaliya, makadangat kami sa himaya sa imong mga anak diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Apan dili nabatiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot nga agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating-ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog.
Kay gigopok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo sa iyang gisangon ug ang karga nga iyang gipasan ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, og siya ang magmando sa tanan, o ginganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pagkigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygangalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daygangalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daygan ninyo kamong mga sulugoon sa Ginoo, daygangalan sa Ginoo, daygununtangalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Daygangalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang, hangtod sa pagsalok sa adlaw. Daygununta ang ngalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanusuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Daygangalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kaytas-an, ug nagadungaw sa langit ug sa yuta, nga anaa sa ubos. Gibayaw niya ang ubos gikan sa abog, gikan sa kalapukan, iyang gialsa ang mga kabos. Daygangalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo. Wala madugay, nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel.
Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang pagdeklarar nga si Maria rayna sa tanang katawhan sa langit ug sa yuta mao'y usa ka titulo o doktrina nato sa simbahang Katoliko nga nagpahinumdom nga isip nagpanaw nga simbahan di ta mabalaka kay naatay inahan. Kana bitang bata nga mawagtangag inahan anhas pundok magsigi naghilak, kakita gani na siya siyang mama mo pasok dayon niya anha dayon magsigig kupot. Panagsara kayo ang bata magsigig kupot sa papa. Kay usahay ang papa manok raman sad mo ikuptan. Ang sagaran yung gunitan og maayo sa kaning anak ang mama gyud. Bisan tinod ang mama mo ikusog kay mangusi ana mo na ikusog kay mangusi ang mama pero suod gyud kaayo na sa bata. Muna sa unang pagbasa gisgutan nga ang katawhan nga naglakaw sa kangit-ngit makakita nagkahayag. Niya ang nagdaan ining maong kahayag mao si Maria. Nganong siya may nagdas kahayag tungod kay dinhis atong ebanghelyo gideklarar ni Isabel puno sa Espiritu Santo si Isabel, dili to iyang kaugalingong panabot kung dili gi suplayan siya sa grasya o gahom sa Espiritu Santo. Mingon siya diri, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. So gideklarar nga si Maria inahan sa Ginoo. Anindota na no? Ang atong inahan sa Ginoo. Nya unsa may resulta kay kita iya naman tang mga anak. Nya inahan man siya sa Ginoo. Nahimo na tang igsuon sa Ginoo. Ang Ginoo nga nagpakatao nga mao si Jesucristo. Mao nang kusog na kay ta mo ingon amahan namo. Nya kung naa na taani nga maong pagtuo ug maong pagsalig, murag wala na kitang hahanapin pa. Di na ta magsigi pa og kisi-kisi, pangita og security. Kanang kasiguruan sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Mahimo kitang relax. Sunan ka atong inahan sa Ginoo, atong igsuon ang Ginoo, tadako ang grasya na. Una nga kung unsa may ihangyo sa Ginoo, unsa may isulti sa Ginoo, di kita mahadlok mutuman. Kamuron, di na mo mahadlok mutuman sa sugo sa Ginoo. Labi na nang mingon siya, ibaligya ang tanan o ang halin ihatag sa mga kabos. Di na mo mahadlok anak mutuman. So good ayon agkuan, kot on, di sa namada pa dire. Awa na, namuhi na kas imong inahan, nagpaka-independente na ta. Muna karon ang kalibutan ni antos og maayo aning kagubot tungod kay namuhi manggod ta sa kamot sa atong inahan. Miundang naman ta og
huna-huna nga kita di ay igsuon sa Ginoo nga mao si Hesukristo. Pag undang na to ana, kita na mo security na to, muna tigom na tagkwarta, pamalit nag mga armas para sa security nako, na mga ngilngig yung armas to, aman sila dito yung nuclear weapons, himo sa kog nuclear dire, kay para kuang yun, sinakbangay yun, hangtod, tensyonado na kaayo ang kalibutan. Na tensyon mo nang dali kayo mag-away. Tanawa ragon ng inyong mga anak. Ano yung mga anak ba? Sa pobre pa mo, kana bang wa pagigikaon kaing tarong. Unsay sitwasyon sa mga anak? Hiusa kayo, inigkaon na pundok yun. Ang usa ka na ganing tinapanan, ang kusi-kusion gina, kuang-kuan gina siya i-distribute. Ang katapusang unod sa karni nga gilatan, ang i-distribute gina, may kaimubahin, di mag-away. Pero tanawag mang graduate na, niya naanay mga trabaho, naanay mga kwarta, naanay mga luna nga ilang gitikad kay nangaminyo na, uy, mag-away bisan sa mga huglang sa sagbot nga nitabok sa pikas kural, managlalis na. Isog na kayo. Suportahan sa mga in-laws nga mga maritis kayong dagko. Nabungkag na ang managsuon nga kanhi hiusa kaayo. Nagkinihaay na dito sa barangay. Tungod lang anang utlanan sa yuta, tungod lang anang gagmay kaayo nga kunuhay right of way. Ano? Pero sa una nga wa sila yuta, wa sila pagkaon nga tarong pagkahiusa. Nga naman, wa magsalig sa kaugalingon. Maunay kuyaw kung anhin na ta mosalig sa atong kaugalingon. Muna ako, wa ko musalig sa akong kaugalingon nga ako maoy makapalihok sa kasing-kasing sa mga tao aron mo palit og slat. Wa ko ana. Ako ganang gisalig sa mahal nga birhen atong inahan ba og sa ni San Vicente Ferrer. Nako, imo maning project ang Ginoo na aman. Di sige ra gyud kog baligya diri og slat. Niyag matuman congratulations Ginoo. Lihokala na. Daghan aning naminaw nako, sobra man ni 200,000 tibuok kalibutan. Siya ro wagi mo palit ani bisag katunga lang. Pila na may itong halin? 2,000 sa DOPS, 2,708 na ang atong halin. Pakpak as of yesterday. Ano hinahinay ginig kahalin, pero napay 52,292 kaslats. Niya mabalaka day ko ani kinsay mo palit ani. Kana lang 200,000. Karon ang nipalit ani mga napamanis mga 2,000 siguro ka tao. So naapay 198 nga posible pang palihokon sa Ginoo. 198 ka mga tao. Tapos katong nga ana mo palit. Lamyo na ning 52,292 no? Pero dili sa gid sila mo palit. Ginoo na magigo. Siguro alam ning kuan kaning atong ipanghatag nga bugas para karong September 5. So naatay 2,000 ka slots tag 500 per slot. Special slot ni siya nga San Vicente Ferrer Miraculous Powers SBF MP. So as of yesterday, gahapon man ta na maligyan na natay halin nga 32 slots. Pakpak. So 1,968 slots na lang nahibilin. Kani siya ro di ni mahalin. Pero paspas manghalin 32 na gud atong halin gahapon. Punan ninyo karog tag 100 ka slots. So ana horot na ni kaugma. Halipay kayo ng atong mga kabos nga mga kaigsuunan. Atong i-distribute kay ato guning ika-9th foundation anniversary sa atong pagkaparokya. Nya may nang katagamta makaingon ang kaning ato ba mga igsuong kabos, daghan man kay ni sila dinhi. Mga 2,000 lay atong targeton, at least na mga 2,000 ka pamilya nga makaingon nganong nang hatag magbugas ang parokya. Siya anniversary man god sa pagkahimo natong parokya. Pasabot
bisag ni amo dinhis Antugop, bisag naa mo diha sa Kanagahan o kung saan ang inyong lugar, libho ba ang parokya, kauban mo, kauban tas parokya. O, di ba? Nindot kayo na nga panghuna-huna. Kisa may nang hatag ani siya. Kato mga arang-arangan dito, kay kamo di man mo kahatag kay lisod mo gani mo diha sa inyong pamliti gani, nya manghatag na noon. O, tagaan sad mo ani. Mubati ang mga kabos nga kauban dai sila nato. Nya, kita sang mga medyo na isobra-sobra, mubati pud ta nga nakapaambit ko ngadto sa ako mga igsoon nga mga parokyano. Nya kun mao na ni ang atong kinaiya, mao na ni ang simbahan. Magkuyog ta sa atong panaw, giagak ni Maria atong inahan o gikuyugan sa gahom sa Ginoo nga mo'y atong igsuon ug amahan. Unya ang Espiritu Santo, ang ikatulong persona sa Dios, maoy tiglig-on, tiglamdag nato, maoy tighatag sa mga grasya aron padayon tang madasig. Nya unsa may resulta? Ang katawhan sa kalibutan magdaig sa Ginoo. Mao na atong tubag sa Salmo, dayga ang ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Di ta magsigig daig sa atong ngalan, di ta magsigig daig sa atong kaugalingon. Usa na kadakong panamastamas sa Ginoo. Ang atong daigon, ang Ginoo gyud. Okay, lingian na imong tupad. Ing nagidaig nako ang Ginoo nga nagkita ta karon. Sige ing nagidaig nako ang Ginoo nga nagkita ta. Okay, basin ugma patay na na. Nya uli sa inyo sa inyo, katong tuarong nahibilin dito, ingna, nagdaig ko sa Ginoo dong, nga naginhawa pa mo. Na, sige, kao na. Ingo sa sila, nagdaig sa kus Ginoo ma, nga imo ming gilutuan og laming pagkaon. Kaon dayon to mga tapulan. Nya, unsa may resulta? Malipayon, maghiusa. Kaysa yaw-yaw, siging yaw-yaw, kamo, giingnan tamo, sige ana, ako, unsay gusto nimo ikaw maoy manager sa inyo? Di, ang Ginoo yun, o ang mahal nga Birhen Maria. Manindog ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitnong amahan, diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, atong inahan og Rayna. Muingon kita, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa katawhan sa Dios nga pinaagi sa mga pag-ampo ni Maria nga midala sa Ginoo dinhi sa kalibutan, ilang mabatyagan ang ilang presensya diha sa nakalain-laing hutong sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nasod nga makamatngon sa bilis sa kahiusahan nga pinaagi sa panabang ni Maria, muuswag sila ngadto sa kalinaw aron ang tanang kanasuran mamahimong usa na lamang kamalinawong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang ni adtong nagbangutan nga ilan ang makaplagan si Maria, nga ilan ang makaplagan diha ni Maria ang iyang inahanong pag-amuma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa atong kaugalingon nga susama kang Maria, musunod kita ug magmasinugtanon kang Kristo diha sa atong pagpanaw niining kinabuhia. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teopilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanon ta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang kanila nga mihalin na, ilabi na kanila nga atong mga gipamisahan karon nga makasulod sila dito sa gingharian sa langit aron uban kang Maria ang mahimayaong rayna ug sa tanang mga santos magdaig sila sa Dios hangtod sa hangtod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. O Amahan, mapaubsano namong gituboy nga kanimo ang among pangamuyo. Dawata kini diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria ang among inahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaygon ka Dios, amahang langit nun, ninggasan among mga masalay pon, ang panubino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tawo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa among paghandom sa bulahan nga Birhen Maria, nagahalad kami kanimo Ginoo sa among mga gasa nangamuyo nga magtabang unta kanamo ang pagkatao ni Hesukristo nga mihalad nganha kanimo sa iyang kaugalingon nga gasa nga way buling didto sa krus. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaobon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo na sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Nanghingayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ko. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me,
Magampo kita. O Ginoo, human kami makakalawat, nangamuyo kami kanimo nga sa pagsaulog namo nga matinahuron sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kanunay kung magpabilin gid ta nga suod sa atong mahal nga inahan og Rayna, ang mahal nga Birhen Maria. So salamat sa atong mga kaigsuonan nga suod sa Ginoo. Nya misuporta sa ato dinhing mga kalihukan, mga proyekto. So sa atong DOPS, ang namalit or ang halin nato niabot na og 2,708 ka slots, na pay 52,292 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit ini. Salamat kay ninyo. Nya sa ato sang SBF MP para sa atong special slots para sa atong foundation anniversary, ng atong halin 32 slots na, 1,968 slots pa ang available, tag 500 ni per slot aning atong SBF MP. Pakpakan yapon nato ang namalit niini. Salamat kayo na otang tandali ning mahurot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Usa